Malipayong gidawat sa 1,020 ka mga benepisyaryo sa transport group sa General Santos City ang ayuda gikan sa Department of Labor and Employment Condole ilawom sa tupad program payout. Matag usa kanila gihatagan og 4,500 pesos. Gihimo sa Oval Gym ang distribution. Samtang 2,000 ka mga senior citizen ang sayong nahatagan og pamaskong handog sa Jensan. Gikan sila sa 16 ka purok sa Barangay Lambangal. Mismong si Mayor Lorely Pacquiao ang nangulo sa aktibidad. Himuon sab kini sa ubang barangay sa syudad sa mosunod nga mga adlaw aron makatud og kalipay sa mga senior citizen karong holiday season. Ug sa Davao Oriental, matag panimalay sa munisipalidad sa Banay-Banay ang gihatag og bugas sa probinsyal nga gobyerno isip kabahin sa rice assistance. 17 ka mga barangay sa Banay-Banay ang giserbisyuhan nga gilangkuban sa Pintatagan, Punta Linaw, Maputi, Piso, Kauswagan, Mahayag, Panikian, Kabangkalan, Kalubihan, Monggubong, Kugon, Rangay, Kaganganan, San Vicente, Poblasyon 1 ug 2. Matag pamilya, 5 kilos nga bugas ang nadawat pinaagi sa QR code validation aron masigurong hapsay ug sakto ang pag-distribute. Ang rice assistance kabahin sa aksyon sa provincial government alang ngadto sa mga apektado sa linog sa probinsya niadtong Octubre 10 aron masiguro nga matag pamilya ingon man tanang apektado sa linog makadawat og hinabang. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.